Isip usa sa mga nagdumala alang sa paghatag sa safety ug seguridad sa mga katawhan ubos sa mando ni Fire Superintendent Marlito O. Boyero, Provincial Fire Marshal sa Siquijor ug sa pagpangulo ni Senior Fire Officer 4 Jomar O. Humawan, Officer in Charge. Ang mga BFP personnel sa Enrique Villanueva Fire Station gideploy inubanan sa ubang mga government forces atul sa mga aktibidad nga gihimo dinhi sa munisipalidad sa Enrique Villanueva, Siquijor. Ang mga kalihukan gipasigarbo alang sa paghatag og pasidungog sa nagsingabot nga kapistahan sa Lady of Mount Carmel sa maong munisipalidad. Lakip na niini ang pagsecure sa kalinaw atul sa gihimo nga hudyaka sa lapyahan, fluvial parade ug pamukad festival diin nahimo kining magmalampuson. Ug dinhi inyong masinati ang walay puas nga suporta gikan sa Bureau of Fire Protection pinaagi sa pagkandak og fire truck visibility ug crowd control monitoring aron sa paspas nga pagresponde sa mga posibleng emerhensya nga mahitabo ug ingon man usab ang paghatag og assistance sa publiko. Pinaagi niini makahatag usab kini og pahimangno nga mag-inampingon ug magkahiusa ang tanan aron malikayan ang sunog sa tibuok komunidad. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1 Radel S. Sumalpong.